sa ka. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong kaagi. Ako si Alvin. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Gulong ng Palad. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw sa'yo ang kaagi karon? No kini usa ka lalaki nga taga Barangay 26 Claro Emerecto Avenue, Cagayan de Oro City. Ang nga tumatatampo nagdasangan nga Alden. Recorded by Radio Mo TV. Alvin, sige na panggi ka na mo, aron dili mo malate sa inyong klase. Ang among bawon, ma. Diara imong bahon, oh. O, diara po nang imo, Dodong. Piso lagi mo. Ayaw na lang pagreklamo kay pobreta. Naidagang kamote nga akong gilungag, ha? Pagdamo ana, aron dili mo gutomon. O, sige na, lihok na mo, aron dili mo malate. Luuyan to kuya sa. Kamay katong bawon. Siyaon. Pobre man gud ta dong. May pa ako mga classmate kuya kay tagko kayong ilang bawon. Ay lang kasuya ana nila dong eh. Kay basino kwartahan sila. Aning kamot ang gitag eskwela aron dili maglisod-lisod dinig dako nato. Karon nga nahuman naman ko sa high school. Mahangyo ta ko ninyo nga mo eskwela ko college. Unsa gayud tay gasto na mo, Alvin? Kung muskwila ka og college nga, nahibaw ka nga naglisod ta. Ay, Pasensya na kanak, ha? Dili gid in taon na mo mahatag ang imong gusto. Hunsaon manggod nga pobre man ta. Ug naa pa in taon kay mga manghod nga nag-eskwela. sige lang ma. Mangita lang ko paagi nga maka-eskwela ko. Muadto kag Cagayan? O ma, Magunsa man ka didto? mangita ko paagi mga narbaho ko. Kay kung makatigom na niya ako, eskwela ko college. Ikaw. Basta kay pag-amping lang gid in taon didto, ha? O ma. Salamat taon kay nakasulayan kong trabaho din sa Cagayan. Isip front desk attendant ining lodge. Nagsuldo na ako, akong paladaan si mama. O magtigom sa ko aron makaskwela ko college. Buisit! Lo, isapot mas ma'am. Alvin! Alvin! Oh, ma'am! Ma'am? Maura niya itong kita rong adlaw, ah. Yes, ma'am. Saon gamay raman ang customer ng adlaw, ma'am. Ay, buisit. Kinahanglan na tayo maghitaglaing negosyo ini. O kung unsa gani, isira ko na lang ning lodge. Ginoo. Tabangin taon mi nga makusog ang negosyo ni ma'am. Kay kung muhinay ni, huwag yung ipasira. Mawala na kong trabaho. Mag-unsa naman lang ko, Diyos ko. Hoy, Alvin, nangita ra ba to si ma'am nimo? Ha? Ano man? Abot lang. Ato lang ka, aron may bawo ka. Ma'am, di patawag ko na ko nimo. Oh, Sa man di mong tuyo na ako, ma'am. gusto na ko nga muundang na kasi imong trabaho din eh. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Ma'am, maluit taon ka na ako, ma'am. Ayaw lang taon ko papawa din sa akong trabaho, ma'am. Nagkinahanglan taon kong trabaho, ma'am. Kalma lang. Dili ka man mawadaan og trabaho.
Papahawaon ti ka dinhi sa akong negosyo nga Lads. Kay balihin ti kas bag-o na akong gi-open nga fitness center. Oh, Maong pagandam, kay adto ka na ko i-assign dito. salamat, ma'am. Dali as panahon, eh. Walang ibaw nga. Tuig na ko kapin din sa akong kitrabahoan. Nya, nakapadana sab ko nilang mama og kwarta. O may gamay na sa kong natikom. Wangyo ko sa kong amo. Nga mo eskwela ko sa college. Sige, pwede na kang mo eskwela. Salamat, ma'am. Unyaon sa man, madaras imong oras. Mo trabaho lang ko sa buntag, ma'am. Ug sa hapon lang ko mo eskwela. Ah, sige pa ning kamot. Basta ayaw lagi pasagdi ang imong trabaho, ha? O, ma'am. Lord, salamat na nag-eskwelahan ko college. Tabangin taon ko, Lord, nga makabot na akong akong pangandoy nga mahimong teacher. Maayo kay ni anak ka, Alvin. May tuyo ka na ko, ma'am? Nahibaw kong masakitan ka ining akong isultiro nimo. Pero wa ko'y mahimo. Nga di, ma'am. Hinay naman gud ang dagan sa akong negosyo. O ginahanglan kong magtaktak og tao. Ug usa ka na ini. Unsa? Salamat sa iyong pagtabang na ako, bay, ha? Nga makapuyo ko din sa inyo. Migo gud-agod. Di ka na ako mahimong pasagdan bay. At saan man gud, nakalit pang kong gipapahawa sa kong kitrabahoan. Ay kagawal bay oy. Dali ra man ka makakita og trabaho ba? Kay naka-college man ko ka. Maayo ang tabay. Bay, unsa man? Gusto na trabaho? Ano sa man trabaho, abay? Sa mall. O sige, bay. Trabaho ko. Salamat at taon nga nagkasudan kong trabaho. Paningkamot ko nga makatigom ko aron nga makapadayon ko sa college. Bay, di ba ganahan man ka nga makapadayon sa imong pag-college? Oh, ubay. Mabitaw nga niningkamot ko nga makatigom. Kay gusto ko nga mahuman ko sa akong pag-eskwela aron nga makatabang ko nilang mama o papa. Labi na gid sa akong mga igsuon. Bay, pwede na ka makapadayon sa college bay. Na di kaida ko ang gasto. Ha? Saan man? Doon na may gi-offer ang CHED karon bay nga program bay. Kanang itiap nga program. Mahimo ka na mo padayon sa imong college bay. Salamat kay bay. Maningkamot ko nga makapadayon ko sa akong pag-eskwela bay. Minsan ang takbo ng buhay mo. Tungod sa program sa CHED nga itiap kon Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program, nahuman gid nako ang college. Og sa pagkakaroon, may trabaho nako. Og nakatabang na sab ko sa akong mga ginikanan o mga igsoon. Og sa mga batan-on nga naminaw karon, ayaw kamo pagpakawa sa paglaom. Paningkamot lang gyud mo nga maabot ninyo ang inyong mga pangandoy sa kinabuhi. Dinhi na lang kutob, daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ket mga hikalang kaagi ni Alvin nga taga Barangay 26 Claro M. Recto Avenue, Cagayan de Oro City. Uban sa awit ngayang kapangayo, awit nga lang, gulong ng palad. RMN. School uniforms are also comfortable to wear, so there is no point that school uniform should. Maayo gid kay si Michelle pag-abot sa debate oh. Uy makalupig niya. Ay James, kabantay ko nimo ba ganina? Nagsige kag tutok ni Michelle nga nakigdebate. Ganahan magkuko niya bay. Di ko pulan nga magsigig paminaw niya. Yay, murag lahi na nida. Ha? Masapan? Ganahan ka ni Michelle? Sano? Um,
Nakras lang ko niya, bay. Ug tarong ba? Lagi. Tinubi na, bay. O ganahan unta ko nga maduol ko niya. Ah, mo ba? Ah, sige. Mangita tag paagi bay. Ang saod nga maduol ka ni Michelle. Salamat, bay. Naunsam ko'y. Di man mawa sa kunahuna si Michelle. Magsigi man sa hasol sa kunahuna. Ha? Moapil ko sa debate team? Oh, bay. Mo ni mayo ni mong buhaton aron nga maduol ka ni Michelle. Bay, makaya ka na ko na, bay? Nga debater champion ro ba na si Michelle? Makaya ra lagi na nimo. O ba sa ni ang bugto nga paagi aron nga maduol ka ni Michelle? Sige, bay. Magpamimber ko. Salamat yung taon kay member na gyud ko sa debate team. Makapaduol lagi ko ni Michelle. Hapit naman lang mahuman ang among debate. Wa man gyud ko makakita ni Michelle. Hain man ka siya. Mihawa naman si Michelle sa debate team. Ha? Nga naman, bay? Na ako ni problema sa ilang pamilya. Mao ba? Kung mao na, wa na di kay gayunan nga maduol ko ni Michelle. Baylok. Recorded by Radio Mo TV. Ayaw lang pagpakawa o paglaom bay. Basta pa makakita na tagpaagi nga maduol ka ni Michelle. Ambot ba, bay? Nawada na minuon ko paglaom nga magka-close mi ni Michelle. Bay James. Ha? Mag-friend request ko ni Michelle? Oh, bay. Ha? Oh, tanawa, kinao. Mao ni iyang FB account. Sige na Maayo pag, ka ni bay? oh, pag friends request na yun. Bay, may ka ni nga ako ni buhaton, Kamo bay. ni ang hindi mo buhaton lagi. First move ba? Sige, bay. Ako ning suwayan mo, friend request ko ni Michelle. Yes! Gidawat ni Michelle ang akong friend request. Unya na akong message niya. Palabyon sana ko og pila ka adlaw. Friends na mo ni Michelle. Nalipay sa bitaw ko, bay. Nga iya kong gi-accept. Nga, so may plano ni mo. O chat ka niya? Di lang sa ko, bay. Kay basig lainon niya sabot ba. Muriak lang una ko sa iya mga post, bay. Hangtod nga, maanad na siya na ako. Bay James, di ba birthday man ni mo ron? Oh, bay. Ayay! Hilom-hilom ramang gay. Happy birthday, bay! Uy, salamat kay bay. Pero, pagsaba sa itong mga kauban, bay, ha? Kay mauwaw ko. Gusto. Na ako'y nahuna-hunaan, bay. Ha? Unsa man na, bay? Akong pangayuan og birthday greeting si Michelle para nimo. Ha? Ayaw lang, bay, uy. Ay, ako na lagi bahala lagi. Ang importante nga, naa kay something nga imong matipigan, gikan niya. Dira, oh. Oh, gamay maligini nga papel, bay. Nasa gisuwat diha para nimo. Basahan lang niya. Salamat ini, bay. Maayo din kay Mingaw. Ako ning ablihan ang papel nga gihatag ni Michelle. Kulpaan ko eh. Ako ning basahon eh. Wa kayo kumakailan nimo. Pero ingon si Luke, nga birthday nimo. Happy birthday! Kanindot sa akong gibati nga may gamay nga liter nga gihatag si Michelle ako. Ako ni butas ako pitaka. Kaya ako ning basahon permi. Salamat kay bay ha? Saan sa man? Sa iyong pagtabang nako, abi niyo bay, way kabutangan sa kong kalipay nga ni greet si Michelle ako. Pinaagi atong gamay nga liter. Okay ra, bay. Amigo ko ta. Ya, sa may plano nimo ron. Ayaw ko ging na nga magsige lang kag tago-tago diha niya na imong gibati. Pagkawas na.
Bay. Na, ikaw lagi mag-anto sa anak ko nimo na nga. Puggan di, mura lang lumluman diha. Husto ka, Pagawas bay. na, pagawas na. Husto ka. Di maayo nga hangtod sa hangtod nga ako ning itago akong feelings ni Michelle. Kinanglang mahibaw na siya ini. Kana, mo na buhata. Pero mangita lang kog saktong timing, bay. Mao ni nga akong gipaabot nga naami program din sa eskwelahan. Pagwat lang ko nga moabot si Michelle. Aron ako siyang doolon. Niya na si Michelle. Oh, dili. Nagkuyog sila si Chris. Ang kani kauban niya sa debate. Kasakit sa kundugan. Ha? Di na ka mapadayon si Muntinguha ni Michelle. Ay, di na bay. Pero gano man. Ako nakita nga close kay sila ni Chris. Ay ang kauban sa una sa debate. O niya? Si Chris bay, guwapo ug bright. Ug ako nakita nga close kay sila. Ug naibaw ko nga nakagusto usab si Chris ni Michelle. Bay, Kung mapadayon pa ko sa kong tinguha niya bay, pili din ako daan kay layo ra kay ko ni Chris oy. Maong di na lang ko bay. Malipay na lang ko nga magtanaw ni Michelle nga malipayon uban ni Chris. unsa? Uban sa awit ngayang gipanghayo, awit ni regulahan. 8 liters. Why do I pull you close and Ang mong kaagi gibahatan no duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala at mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kidabuhi nga naglibot sa usakawit. Yadres lang ni ining tulamanon handumanan sa usakawit care of Arimen Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpabili. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga magkahatag og kinabuhi nini nga akong kaagi. Tawagan ako sa pangan nga Anika. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Bakit nga ba mahal kita? Recorded by Radio Mo TV. Wala na siya na ako sa gym no. Atik sad. Masig magpadaka ng tawhana ha. Nibaw ka ba nga lain-lain may uyaban ng tawhana. Pag usang gabi ka ni, nasakpan man na sa tong silingan. Gipasakay niya ang babae sa gawas nga gikan sa ilang bay. Pagkahuman, 5 minutes after ana, na silang babae nga niabot o gidanya sila. Day, Maong ikaw, pag-amping lang yun. amigo ra lagi mi uy, mo'y malis siya. Bantay bitaw. Nagplano ang mga gymmers nga mag-Christmas party. Aon sa man? Muuban ka? Pwede. Kanusaman ko no? Wabalik si Jerome na. Asa ka siya? Ah, to ay. Mo ba di pag-apot? Kwapuhag niya, uy. Limpyo kayong tanawan. Bakit ka nakatunga ka? Abi pa lang, others ko kung dili ko mo to nga. Okay lang nga matupad ko nimo. Nga dili good. Ayaw, gid ko padungga ha, nga magkauya mo atong Jerome. Pa, Nahibaw ba ako sa kalidad anang yung anak lasiyas lalaki ba ya? Binuangan na ka na. Pasakitan na ka na. parehas ba si mo gibuhat ni mama pa? Ani ka? Magawas ako pa. Dali, dayon. Timing kay nga uwa sila sa mga magpapa din eh. Ako rang usa din sa bay. Salamat, Jerome. Nagita lang gid ko kay istorya ron. Nag-away na sa mong papa nimo? Dili na natin magkiskot pa, anak. Gusto ko nga ma-divert ako na ako na ron. So, unsa may feel nimo buhaton na karon? Oh, ano ka? Nikisan mo ka ko nimo. Jerome, sorry. Ano ka? Ano ka? Jerome,
Ato sa kwarto na. Dali. Ginoo ko. Wa na mo kabugyan ang magkaugalingon. May nahitabo kinamo ni Jerome. Unsaon na lang kung lumabdos ko. Nahuman! Unsa man na ni mo ron? Ngano ni sugot man in taon ka? Uy nga dunay mahitabo ninyo. Nga dili man mo uyab. Naibaw baya ka, daghan ginag uyab ng tawhana? Day, Pag-ampo lang yun nga dili ka mo mabdus, day. day. Nagtimi-timi ka man. Ha? Saman, huwag ka ganay sa sudan. Ambot pa, murag. Dili man ako feel ang sudan. O niya? Mungundang nagkakaon? Opa, dili lang ako pugson kay basin isong karasad na ako. Noon sa amin ko muro mo kong mudigwa sa pagpahon. Lain magpaho ang inununan. Paborito man na akong inununan. Nagmens na ba ka? Uwa pa. Unsa? Hala ka. Ano di ay? Dili ka ha. Early signs of pregnancy kang imong gisulti na ko karon nga. Mura kang mudigwa kas inununan. Ha? Pagpiti, uy. Recorded by Radio Mo TV. Kinuo ko. Positive. Kinahanglan mahibaw si Jerome ani. Sure ka nga. Ako na? Uwa ko'y laing gitugyanan sa ko pagkababay. Kung dili ikaw ra. Anika, nahibaw ka gid di ko andam, ana. Usa pa, na ako'y uyab. Nahibaw ka gid, ana. Ang Jerome. Pinalimot sa ka, ha? Nga ikaw mo'y nag-una-una na ko. Nagpakalalaki lang ko. Jerome. Ipakuha ko ng bataan ay. Ayaw ginagbuhata ha. Dili na ko managad nimo kung buhaton ani mo. Day. Dahil dako kayo lang sa. Isultihin si papa nimo ana. Day. Daan pa ko. Huwag ka man good maminaw na ako. Sorry pa. Ayop. Asa siya? Kinalan nga manubag siya sa naitabo ni mo karon. Paistoryaho na una nato ning mga anak nato, pre, ha? Ilang na to ipagi sa kainit sa tuo. Kinsa may dili manginit, ana. Nga dili man kuno siya mubarog sa naitabo sa akong anak. Ayaw ka pala ka, pre. Di ba magkatugot nga dili siya mubarog sa iyong obligasyon. Di man sad ko ingon na anak kasalbahis ba? Nga akong kagalingon ray akong ginahuna. Pero anika, ayaw pag-expect og too much, ha? For the sake nga mabdus ka, paggaon ka. O atimanunti ka hangtod nga mga naka. Pero, kuto pra diha. Dili pa ko andam nga gapuson akong kagalingon sa usalang ka babae. Ibaw ka gid, ana. Nakaila ka na gid ako. Jerome. Mahal gid nimo si Jerome. O, day. Bisa na hibaw kong sayop kay wa si mahigog man ako. Pero buhaton gid ako ang tanan. Aron makagusto lang gid siya na ako. Anika. Pero nga, nanganak ka naman.
Ang itingali nga maghuwag na ta. Dili ko masugot. Anika, Jerome, please. Suwayan na to for the sake sa atong anak. Anika, wa ko'y love ni mo, bisan kamay. Andam ko mapaabot. Di ba ako makatulog kas pagmahal na ako? Ate, manunti ka. Paggawanti ka. Oh. Ayaw lang kong buwag eh. Anika, Jerome, please. kung mo insist magkita, di ko makasaadi mo, na di ka mapasakitan. Nakailakay ka na ako. Jerome. Laom na kayong gabi eh. Pero huwag maghihapon maabot sa Jerome. Asa naman ka siya? Siya na karon. Nganong karon pa ka mauli? Sa may labot ni mo. Jerome, sultihi ko. Dito ko sa kong babae. Saman, may problema ka? Jerome. Giingnan tanig ikang daan. Mapasakitan dati ka. Pero ikaw may gusto kaya ni, di ba? Mapagkantos. Tanaw na to hangtod ka sa kaya ni mong muagwanta diha. Jerome. Aw, imo man ang kisudlan. Agwan takit ka. Kaya pa magkaha. Wa ko'y dili kayang buhaton para niya, Day. Mahal kaayo na ako sa Jerome. O dili gid ko mo give up niya. Akong ipakita niya nga lahi ko sa uban niyang babae. Andam ko mo dawat sa imperfections. Ingon ana na ko siya kamahal, Day. Anika. Kapag ako ay nagmahal. Buang na kong buang. Pero karon pa akong makafeel og sama ani. Andam na kong buhaton ang tanan. Makompleto lang akong pamilya. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. RMN. Mao kito mga higalang kaagi ni Anika nga taga Minglanilla, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit karakulan. Bakit nga ba mahal kita? Ang mong kaagi gibuhatan ni duwa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Ma, eskwela na mi. O yung mga eskwela mo. Mangayo mi baon, ma. Wa ko ikahatag niyo nga kwarta, oy. Kaya wa ko hatagi sa inyong amahan. Ya, asa mig baon ini ma. Aw, pag eskwela mo dito, way baon-baon. Duyan ito kuya, no? Eskwela ta nga may baon. Guantal tayo ni dong, kay problem ta. Maka-eskwela ka ta og high school ani kuya? Na, minal tayo ni dong. Kung peskulahon ba tayo school ni mama o papa. Mag-working ka kuya? Oh, o dong. Asa man ka mag-working kuya? Asa lang dong. Mangita ko. Aron, eskwela ko high school. Imo na di kong biyaan din ni kuya. Inang lang kong biya din sa ato dong. Kay, o may kagastong atong giri ka na sa pag-eskwela na ko sa high school. Mag-working na lang ko. Sige kuya, kay ini high school na ko. Kung dili ko, eskwela ko nilang papa o mama, mag-working sab ko. Pa, human naman yun ko sa elementary. Wangyan ta ko ninyo nga, eskwela ko high school. Nayabag ka. O sabi mo igasto ni mo. Minahibaw man kitang galisod kaayot ta. Agpuyo diya ay Mark. May pagmutabang ka na ako sa atong uma. Mapuslan pa ka. Pa, Pag eskwela-eskwela ha. Tabangi ko sa uma. pila na katuig ko nga mitabang lang mama o papa sa uma. Di ni mahimo.
Kinalan nga maka-eskwela gid ko og high school. Jose Badarbaho, Manarbaho lang ko, ma. Aron nga maika-eskwela ko sa high school. asa basab ko ka manarbaho ha? Mangita lang ko, ma. Mahalag bugat na trabaho. Ang importante nga maka-eskwela ko high school. Sa makadong, musugot ka nga manarbaho ni Mark. Ay patrabaho, ana eh. Kana pa, mugamay ang akong pakanunon din eh. Imo diming piyaan din Kuya Mark. Ayaw lang ni biyahe, kuya. Kinalan ako mo biya din sa ato, day. Dong. Kay kinalan ko nga eskwela. Mukuyog lang minimo, Kuya Api. Ikaw, kuya. Makuyog na lamin mo. Pasigiyan mamit ko lahat ng papadinigod. Agwan tala sa mo din, kay kung makakita na kong trabaho, kuhaon man ta mo. Basta, kuya. O lagi. Ako na isaad ninyo. Salamat ng taon nga nakakita na kong trabaho. Mangita ko kapuyan ng barata. Ano makatigong ko. Aron ulit abli sa klase, maka-eskwela ko. Recorded by Radio Mo TV. Salamat ng taon kay naka-eskwela na ko high school. Bahala og kapoy yung akong lawas. Agwan taon ko lang yun. Ang importante, nga magkahuman ko sa kupag eskwela. Day? Dong? Niya malagi mo sa akong kipuyan. Kiunsa man ninyo pagtultol din eh. Naibaw man mi kuya, naasa ka nagtrabaho. Mauto nang tanami ko nasa ka nagpuyo. Nya, gitultulan man mi. Kuya, ano na mi puyo din niya? Ha? Ani lang mi puyo ni mo kuya ha. Sige na mi kulata ni Papa kung makainom siya. Sige na kuya. Kay, pero mi na lang mi kaon kuya, inig-eskwela na mo. Kay di man miyatagan mama. Oh, sige, sige. Ani lang mo uban ako. O, ako na lang siya mo pa eskwela ninyo. Basta pag binuutan mo ha. Oh, kuya. Salamat in taon na nakayaran ako ang pagatiman sa akong mga igsoon. Bahalag kapoy. Ako lagi na agwan tahon. Ang importante nga, mahuman ko sa akong pag-eskwela. Na ako ni-contest og handwriting sa Pikas room. Niya na akong pauli. Mutanaw sa ako kung kinsay nangapil. Gamay raman ang nangapil. Hala, na si Mary Chris. Kinsay na yung guwapas extra Pikas nga ballpen. section. Dili na mo agyang akong ballpen. Kinsa may na extra nga ballpen diha. Pagamita sa ninyo Ako si Mary ipagamit ang Chris. akong bulpin. Teacher! Ni ako'y bulpin! Di ang ballpen nga akong gigamit. Ako na ning iuli. Kinsa tagiya ini? Ah, thank you ha. Kiang ko na siyang classmate ang akong bulpin. Pauli na lang ko eh. Naunsa man ko. Dili naman mawa sa kung na si Mary Chris. Kailangan ko sa iyong smile. Na-inlove na ka ko ni Mary Chris. Ganun na makita kang tao diya sa stage. Ako na ulon, magsusi ko.
Mika, ganun na may dakang estudyante din Naigibuhat nga program ang among teacher. Mo-open up ka sa stage. Musulti ka kon unsa nahitabo sa mong kinabuhi. Mao ba? Si Mary Grace na musulti. Maminaw ta. Ang akong mga ginikanan, perming mag-away. Kay isugayo ang akong amahan. Hangtod nga, niabot ang time nga dili na ko nila pa eskwelahon. Og nakahukom ko nga mag-working aron makapadayon ko sa akong pag-eskwela. Pareha di may kaagi ni Mary Chris. Paita sa sa kaagi ni Mary Chris eh. Tuwa siya sa ilaw sa bangka. Ako siya duulon. Hi, Chris. Pwede makiksulti ni mo? Sorry. Wa ko'y panahon nga makiksulti din yung mga lalaki. Chris! Mary Chris! Kalit lang! Mary Chris! Na, ayun na lang pagtugad-tugag doon ng Merry Christmas, Mark. Ha? Nga naman. Dili na interesado nga makikstorya ag lalaki, uy. Naglikay na. Ha? O kung nagplano ka mang gani, nga manguyab ni Merry Chris, ayaw lang lagi padayon, kaya masakitan ra ka. Daghan na kayo nanguyab ano Merry Chris, unya, gipang bastard lang. Unsa? Sayang kayo ang karon, ganahan na siya nga mo-focus sa iyang pag-eskwela. O kung naibog mang gani ka Merry Chris, putla na lang ang pagbatia, uy. Kaya wag kayo mahimo, anak. Masakitan ka lang. Wa na ko mapadayon sa akong tinguha ni Mary Chris. Kay ako man nakita nga wag gihapon ko'y paglaom niya. Sa pagkakaroon, padayon paghapon ko nga nakigbugno sa kalisod. Ug dangan doy nga unta, may kahayag pa nga moabot sa akong kinabuhi. Dini na lang ko tubog daghang salamat sa pagtagad nini akong suwat tampo. More power sa RMN. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Anan. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, tinadhana sayo. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa na sa iyang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Mati City, Davao Oriental. Ang atong matatampo nagdasagan nga An-An. Recorded by Radio Mo TV. Junjun, O na tinuodan, nakagusto ko niyo mo. May chance ka ako? nga namalimod man ko. Ang tinuod, ganahan sa kunimo, Jun. Kun mo na, imo na kong gisugot, An? O, Jun, payab na ta. Salamat kayo, An. Wa ko ning paantusag dugay. Na all na uyab. Sungugan ay. Bitaw, uy. Nalipay na ko nga may uyab na kadayan. Ako na lang gisugot si Junjun, day, uy. Kaya ganahan masad ko niya. Okay ra na, day, uy. Pero, panid ilang sana si Junjun ha, kay naraba ko'y nadunggan nga musuyop ko na ng tawhana. Ha? Ako ang kuno ni Muan nga, musuyop ko sa una, pero sa una raman to. Nihunong naman ko. Nagsulti ka kaas tinuod, Jun? O taon anoy. Nanugod taon nga mulimod man ko ni mo nga, uyab gud ta. Maayon ta ako nagsulti ka na ko tinuod, Jun. Maayo lang unta. Jun, ayaw. Ayaw, Pi. Dili na to ni padayon. Nga naman. Basi mamagtos ko. God, lugod. Kung mamagdos ka, mga sawa mo ganun na. Bantay, ha? O lagi. Bang ayaw, Kadlo. Ay, di ka na ako pasagdanan. Ha? Jun. Ganong pirmi mo magkuyog ng Junjun, Anan? Suman, uyab mo?
Oo pa. Nanguyab kang adik? Dili man na adik si Junjun pa. Sinili, ha? Klaro sa dagway na, adik ka na. Ako may makita nga magkuyog sa mga barkada nga, adik sa bignaw. Pa. Huwag ito man, ha? Pangitaw lalaki tarong, ha? Kaya dili, adik. Paganda ba lang? Ngayon naman pa. Nanawa ko sa migsuo dito sa Cebu. Talagahong ka ko dito. Pero nga naman pa. Ano mo ko pa doon sa Cebu? Aron malayo ka ng adik ng uyab. Pa. Ay kung suksupa ka, ha? Uli ko maglagot mo. Pangandam ka ihatod ka sa Cebu. Larga di ka sa Cebu di nga. Paypaw na ako. Paselo ako, Jun. Gusto magbuti pa nga malayo ko ni mo. Mong iya kong gihato diri sa Cebu. Nasa ato pa di. Di na rito magkita ini. Magkita na gihapon, uy. Pabuta lang gustong panahon kay isaad na ko. Mubalik na ko diri sa ato. Sige, An. Magpaabot ako nimo. I love you, An. I love you too, Jun Jun. Pila pa gani ko kasi mana din sa Cebu. Pero umingaw na kayo ko ni Jun Jun. Ingon din ini ang bation ko na malayo kasi mo uyab. Hi. Oh. Recorded by Radio Mo TV. Ayaw kadlok na ko. Silingan naman ta. Nanga mong bayad diya sa luyo. Ikaw din manghod ni Ate Elsa nga gikan sa Davao? Ako. Mo ba? Gusto na ko makikamigan nimo. Ako di si Ray. An. Nadi kayo uyab nga gibiyaan dito sa inyo? Ori. Ug mo ni hinungdan nga naabot ko din sa Cebu. Kay dili man ganahan akong papas akong uyab. Di palayo ko niya. Mo ba? Sige lang. Kay kung kamugod ang para sa usag-usa, abotong lagi hapon mo sa panahon. Hala. Wa naman ko regla, ha? Ay, manikuro ko, Bi. Magpalit ko pregnancy test. Kinuo ko. Positive. Mabdus ko. Mau ba? Mabdus ka? O, Jun. Unya? Ha? O, ansay uniha? Kung sa may plano ni mo nga, mabdus naman ka. Kalain ko di mo. Ang buti mo ipasabot nga dili ka manubag sa gibuhat na ako. Kung saan mo na ako pagpanubag, ngawa man ka-dress akong dool. Jun. Aron di ka magproblema, no? Ipakuha ng gimabdos ni mo eh. Jun. Klaro na lang kaayo nga dili siya mga mahanan ang imong gisabak. Sabi akong buhaton init eh. Wag ko ilaing ikasulti nimo ana. Pakatawhan ang imong gisabak bisag way ilhon nga amahan. Gusto mo sa bang imong magwang? Ray. Wala na lagway ilong amahan ang imong gisabak. Pakatawhan lang gina. Ray. Ganong nanungag pa mo ka? Gusto lang kong mangumusta ni mo. Ay nakog sa mukha pa. Kaya may kaipon ako. Unsi ka ipon ko. Maunan, may kaipon ako diri. Dami ba na kong mahal ko ni mo? Mahal ta magkaan. Pero kung saan man nga, huwag kong gustuhin sa mga mahan. Mong magkalimtan na lang ta, An. Jun. May mo ba? Dili ka mo hilak? Gisakitan lang ko sa kunahibawan. Nga may kaipon na si Jun. Sakit ini na. Kaya siya ko'y amahan na imong gisabak. Pero kinalang dawato ni mo. Nga dili ka mo ang para sa usag-usa. Ray. Nganong ingon nanay mo tinanawan ako. Naluoy ko ni mo. O kung musugot ka, ako ang mga mahan sa imong gisabak. Ray. Nagagusto ko ni mo, An. O garon lang ko nakabaton o kaisog nga akong naibawaan nga may kaipon na di ang imong uyab. O nga hatagi ko higayon.
Ay, gugmaon ka. Huwag kung masugot na lang ako. Magminyo dayan ta. Dili ka mao nga makig-video na ako. Nga mabdos ka sa laing laki. Libakon ka lang sa mga tao. Huwag ko'y labot nila. Huwag ko'y labot ko lang sa may isulti sa mga tao. Basta ngayon ako naibawaan. Nga love di ka. Kung pugbangi ang akong kukmanimuan. Anong meron siyang wala sa akong mahalin ba kita? Seryoso si Ray ang tinguha na ako. Maunisugot na lang ko siyang gusto. Sa pagkakaroon, minyo na mi. Wasab ko magmahay kay pinanggaman ko niya. Ingon man ang akong anak. Dinhi na lang ko to, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kitang mga higalan kaagi ni Anaan nga taga Matis City, Davao Oriental uban sa awit ngayon kay pangayo awit nga nagulahan tinadahan sayo. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rachel. Sarili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi. Palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Someday. Recorded by Radio Mo TV. Michelle, sa kadugan na nato, di na ko gusto nga mawa ka pala ko. I love you. Will you marry me? Yes, Neil. I will. Thank you. I love you. I love you too. I'm so happy for you, Beshi! Thank you, Beshi. Maid of honor na ba ko? Of course, no? Best friend ko ka. Oh, iwong kay Jerson, nagid anak no? Siyempre. Ang ahang naman nagwa ako igsuon. Siya may best man ako. Ops. Kira, hoy. Nahibaw ko nga na-crush ka sa kong kuya, pero nana kay uyab, ha? Pagpuyo na. Ugo sa pa, wapas ako kay baw kung mo okay ba si kuya nga siya akong best man. Nahibaw biya ka ato nga bitter sa life, sa love life, di ba? Suya lag-ingon, basin di ay. Di ba gid unta ko ganahan pero kung mo'y gusto sa bribe, sige. Salamat, kuya. Pinangga, giday ko ni mo da. Bawas lang sa din ako sa imong pagpagan ako. Wa gyud ko nimo biyahe sa panahon nga down gay ko. Katong gibugan. Ops. Di ba nagsabot naman ta nga dili na mo hisgot sa pangalan atong babayhana? Um, Kalimti na to para makamove on na kita. Ano ba si Jerson? Huwag gid bitaw. Dili pa ba na dugay nga nabuwag sa iyang ex, di ba? Nasi uyab, oy. Agit anak ko silang sweet kaayo. Mao ba? naano day? Nga naman, kuya. Andam na day kang maguyab-uyab og balik. Kuya Jerson, nagkita ba na ko doon sa kakadaon at nagbuwag mo sa imong ex? Mahadlo ko nga ba sinong mausab na po to? Ay kabla ka day. Tarong nga pagkababae si Luis. Maong makay angay kabla ka niya. Ug dadon sa niya na ako siya diri aron ipailailan niyo ni Neil. Babe, si Rachel ako manghod. Oh, wa man lagi si Neil lagi. Ay, busy, kuya. Sige, mag-overtime. Oh. Hi, Luis. Hello, Richelle. So, kasluno na di ka, ha? Congrats in advance. Salamat. Invited ka, ha? Sure, thank you. Mao ba? Nagkailan na mo? Onya, okay na. Okay naman. Smiling ka ayo. Mao ba? Hoy, nga nung naka-film ang ko og bitterness diring dapita, Wa, uy. Sus, Kira, nakabantay na gyud ko nimo. Basig na kalam na ginang imong gusto sa kong kuya, ha? Wa, no. Nana ko uya, Besh, ug loyal ko niya. Dapat lang. Ay, tuod. Saturday, mangita ko og akong gown. Ubani ko. Okay. Asa naman ni si Kira, uy?
Wa pa magiging reply. Dilisad mo tubag tawagan. Sa narong orasa. Ay, hapit na mag-close ang butik para sa kong gawan. Ay, salamat kinanawag na kita. Hello, Bash! Rachel, sorry, wala ko maka-online. Hinay ang signal sa data, diri good. Ha? Asa man di ka? Nakoy kalit-kalit na lakaw. Sorry kaayo. Dili na ko makauban nimo. Oh, mao ba? Sige, okay ra. Salamat, Bash. Sorry gid kaayo ha. No problem. Amping. Bye. Si Kuya Gerson na lang di. Akong tawagan. Day, karon pag ko nakarantay sa imong miss call, day. Nabuang ning signal ako diri. Ha? Nabuang sa mong signal? Pareho di mong kira. Oh, time pa. Ayaw kong ina nga nagkuyog mo. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Wa, day. Ano ko taong nagkuyog man, mi? Sige na. Bye na kay, busy ko ha. Niniyal na lang ko mapauban. Sil, naibaw ba ka nga overtime gihapon ko karon para makatigom-tigom ta? Oh, oo din no. Sige lang Neil. Mag-reschedule na lang unya ako. Sige lang. Ugma, sa'yo mo kong pauli. Dili kong overtime. Okay ka? Salamat Neil. Luto na niya. Tahumot. Rachel! Si Luis man yan. Unsa problema nga na nakilakman ka? Nagpinuayan si Gerson ako. Unsa? Basilog na sayop lang ka day, uy. Dili man na ingon anak si Kuya Gerson good. Wa ka masayop. Na ako'y picture na nagduha sa babae. Tanawa. Ambi ko na, be. Nagkaila ka niya? Si Kira? Ako man yung best friend. Unsa? Sige lang. Akong tawagan si Kuya Gerson o si Kira nga paniyon sa bahay. Husayon tamong tulo. Oh, Luis? Oh, Kira? Wa ta mo pahibaw ang mag-abutay ra mo din eh. Aron way mo balibad ninyo. Luis, unsa man ni? Anong naabot pa mo ni sa akong isuon? Kay dili na ako kaya ang imong pinuhatan ang imong pagkabakakon. Kuya, unsa ba nahitabo nimo? Wala na binuang man ka. Og si Kira pag yun nga akong best friend? O Kira, di ba, wa mo ko'y pagkuwang sa pahimangno nimo nga anak kay uyab? Unya nga ni? Nana ni patol ka sa akong kuya. Sorry, Besh. Karon, ikaw kuya, tubag ako. Ngano ni? Baga-agnaw ni mong Luis, oy. Nagdi-among-among pamgyan ni mong igsuon ako, no? Imo kong gidaot sa akong igsuon, ha? Unya, naibaw na ba siya? Nga ikaw ang unang nagbinuang? Dunay nakasumbong na ako, Luis. Dunay nakasumbong na ako, Rachel. Nakini si Luis, doon na ni siya ilaing lalaki. Daghan og nisumbong na ako. Pero wa ko makaila sa lalaki. Ug wa ko yung ebidensya maong nagpawawa ako. Kuan, pero dili man to seryosong ako niya. Bisa na! Nagbinuang gihapon ka! Ay, pastila ninyong duha nagbawsa na di ay mo. Dagan pa ko gyud na para sa akong kasal. Gisamutan pa gyud ani. Sil, Ita. tara ko. Oh, namalig tayo mga bisi. Neil? Luis? Kaila mo? Ikaw kaya ang Neil nga fiancé ni Rachel? Nganong? Gamaya sa kalibutan, no? Oh, Gerson? Gusto ka makaila kung kinsa ang akong laki, di ba? Si Neil! Usa! Neil! Ingna ko nga din itinuod. Tumag! Rachel, Tinuod ba? sorry. Buang ka! Rachel, sorry. Mao di ay. Mao di gabro ra ka ko rin kamot ka madayon ni kasala. Yung mga signs sa gid ito.
Pero bugo kayo ko. Bugo kong nagpailan ko ni mo. Pasino ako. Dili. Dili may tabo mapasaylo ti ka. Uy, kasal nga may tabo. Ikalimtan ako nakailat ti ka. Priscilla. Some days, but then I won't even be there. Triple ang sakit akong gibati atong higayona. Og sukad adto, nahadlo ko nga magpataka og pili og lalaki. Pero nahibaw ko nga moabot ra unya ang hustong lalaki nga para ginako. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. RMN. No kita may higalang kaagi ni Rachel nga taga Talibon, Bohol. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulahan, Someday. Mahayong adlaw kanyang tanan nga mga sukintig paminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Tonton. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit na naguluhan, Till Death Do Us Part. Recorded by Radio Mo TV. O kaning lamas o toyo o Tonton, Ma? bangon na uy. Tuwa si JJ sa gawas nangita nimo. Nanali siya? Morning, tol. Sayugod ni mo miyari sa amo, tol. Okay. Ingon naman kaghapon nga umitubig. Mao ni Ari ko. Ari ko sa'yo kay kapaan mong tubig. Salamat, tol, ha. Ikaw lagi makatabang na namo, tol. Kay ikaw may naay motor. Saan man yung mga lugar namo, god. Layo man kaayo sa tubig. Kilala pa man nga magmotor. O nagkakakuhag tubig. Mga salamat kayo. Ay, kapaisip salamat yun eh. Bro, ano kag-imig ko nun? Be, namang mga container be, kay magkabo na ko. Oh, ikaw masal lagi ang nasa amo. Ikaw na sa mga kutabangan sa imong trabaho, oy. Ayaw tuloy. Okay ra. Okay ra, kaya na ako ang mga trabaho ni sa amo, tol. Ayaw, oy. Tol, bayat ta. Tabangan ti ka sa imong trabaho din sa inyo. Sure ka? O, lagi. Sige. Ay, gusto ka man yun nga, tabas kong mga trabahoon, din sa bahay. Tabagi ko kayo, ako kahoy. O, kanara di ay? O, sige, tana. Mga ahoy ta. Tana. Oh, maayo kay niya ka na Tonton. Nga naman, di ma? Naay ni anhi nga mga tanod ganiha. Nangita nimo. Ano sa may ilang tuyo, ma? Ambot, wa sa kumahibaw. Mubalik ra man kuno to sila. Ano sa mga ilang tuyo na ako? Butlang ka ha. Ayo! Oh, Tuntun! Ang mga tanod na ron. Mayo kay amo kang naabtan, Tuntun. Nga naman. Ya, ano sa may imong tuyo na ako? Kuan, gisugo mong mi sa amahan ni Mira nga pabantayan kung kinsa ning lalaki nga iyang ikakuyog. Kay paminyoon sila. Ha? O kay ikaw may suod sa mga batanon din he. Maong ikaw nga mong giduol. Kay bawa magyud ka kung kinsang nakiha ang magsigig kuyog ni Mira, di ba? Oh. Ya, mao lang to ha, Tuntun. Ay bawal ko kung may makita ng lalaki nga pirmi kay kuyog ni Mira. Kay gusto sing amahan nga minyoon na yun eh. O, kuya. Jay, kuyawa ini. Nga naman. Hadlo ka may bawaan nga ikaw ang uyab ni Mira? Kuyawan ko tuloy. Ang kuyawan man ka? Nga, labang ka ni Mira? Aw, love lagi. Niya, di ba ko andam nga mga sawa ni Mira? Nya, sa may plano ni mo ron? Distansya sa kong Mira, tol. Ibasig maminyo ko nga, was oras. Tol, Tol, di man lagi ka. O di ni mo gidate si Mira nga Valentine's Day maron? Ikaw ang gusto na bang ide, tol? Amaw. Nakainom ka? Eh, gamay rin. Aw. Sige. Nya, una na ko ni magtuog ha, kay kapoy ko eh. Pangita lang diha katulgan kung ganahan ka nga matuog. Sige, idol.
Huwag na ko eh. Para ba ko'y buhator ba? Oh. Tol, isul mo lagi ka din sa akong kwarto. May tuyo ka? Dapat kong tawagin mo ito, Bide. Oh, dali. Oh. Uy. Tol, gigakos man kukunin mo. Ano naman, di ka ganahan? Kuan. Kining Bawa ko nga, bisexual ka, tol. dito ang taka ni Mira kay uyab mo. Nga, ikaw na kung gusto nga dito, Bi. Ay, tol. Ayaw, tol ba? Tol. Recorded by Radio Mo TV. Kanindot sa akong kipati. Kaya 2 minute, JJ. Huwag nag-abot ang among duha kang apil. Ay, usa man akong kipati niya. Lahi kong manamahinon ko niya. Dili, kinala nga ako ng pugnang pagbati Kaya dili ko gusto nga magkuba ang among kasuod. Tol! Oh, tol, kumusta? Noon sa mga liog nimo nga, ganong naman ni Banid. Ikaw ba, pabumbuang niya eh. Naor bukos ko mga classmate niya. Ano naman? Ang, makukabantay nga na chikinini ako liog. Haka na ito eh. Oh. Yung mga ibatang chikinini gabi eh. Oh, ako din na de. Mm. Sorry kaya tol. Wala ko tuyo Okay, tol eh. Lah, ito na na eh. Limpit itong hitap na to. Tol, lisita magkoy ko na. Asam ka tol? Nakoy pumahan ron. Kisa man? Ay, kauban ko na ito nga youth hood. Si Kreslin ba? Oh, Nangay ko niya. amo ba? Oh, sige. Amping ha. Basig madihalo ka. Maminyo niya kagahat. Ay, kabla ka tol. Gampir ako. Ha? Nagkauyab na mo ni Krislin? Oh, tol. Dali agad. Saon, ganahan siya na ako. One click raw eh. Kining tol. Hmm. Tambag lang ni ako ani mo ha. Ayaw kay padulol sa imong uyab. Basig may mahitabo ninyo. Usaw ka? Silos ka? Uy, silos good. Laim kayo sultian ko. Hapit lang kumingon nga. Buwag yung uyab. Ay, di man gula mautol. Ang buot ba na ko ipasabot ba? Basta niya ka ng dili mo makapugong sa inyong kagalingon o may mahitabo ninyo. Ya, maminyo hinong kag di oras? Ay, istorya na tuloy. Inay noon nga, nagsilos ka. O di ka gusto nga, madto ko sa nain. Kinaibo ka na ko. Tul. Nakabuhan ang nakalabay. Wala yun magpakita si Tol JJ na ko. Kumusta naman kasi? Tol, Oh, Tol. Kumusta naman ka? tabagi ko tol, Oh, usabay ko ikatabang nimo. Ulayas ko. Ha? Garo taon ka mulayas man ka? Nagpamabdos ko tol. O gusto sa mga ginikanan sa babae nga, minyuon ko. Unsa? Akaw eh. Nitabog yun mong gingon ako tol. Hey, nagmahayinon ko na nga kuminaw ni mo. Ah, wala tayo mahimuan na Tol. Naitabo naman. Tabagi ko nga magkabuya ni Dapita tol. Ayaw pagbiya. Tol, Dili na maayo na imong buhaton. Kung mulayas ka, luoy kay ang bata nga magdako siya, gaway ilhong amahan. nga. Sabi ko ba tol eh. Pagkaslin na lang si Krislin. Aron matawa ang bata nga dunay ilhong amahan. Tol, musta? Okay na ka, Tol. Ikaw? Ya, kaya nagmayo kay nagibuhi naman. Aw, ana gina, Tol. O kami nga wala ko tol. Kimingaw eh. Pero watay mahimo. Di naman ka makalaag kay busy naman ka sa panginabuhi. O lagi. Sige lang. Pag tawag niyo tol ha, pag may time ba? Ah, sige, Tol.
nag-anam nagikagamay ang mga batanon din sa amo. Kay ang uban, yato na maglaing lugar. Ug ang uban sab, nangaminyo na. Horot-horot yung mga batanon din eh. Oy, hala, si Tol JJ maning nanawag. Hello, Tol! Basta, Tol. Okay naman ka, Tol. Ikaw, kumusta ka? Itaon sa balik. Ha? Ano naman? Buwag din Kreslin, Tol. Uy, hala, nga nagutang nagbuwag man mo? Sinabot, sige na bigaway. Mo ba? Niya, asa man ka ron? Ako sa Davao, Tol. Kita ko yung trabaho ba? Kung magkikayon ka rin ka, Tol, suruya ko din ha. Mingaw kayo ko rin mo. Sige, Tol. Kung may time ko, anahon taga diha. Kay mingaw na sa kay ko ni mo, Tol JJ. As we walk the golden mile, and there's nothing in this world. Ambot ba nga nalipay mahinoon ko nga nagkabuwag si Tol JJ o sa iyang asawa? Nahibaw ko nga gugman na ni akong gibati niya. Pero kinahanglan nga akong pugngan aron dili magguba ang among kasuod. Sa pagkakaron, padayon pa ang among communication. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagal ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Tonton nga taga President Rojas, North Cotabato. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga regalahan till death do us part.